Dayon ka mo sa kindergarten. Sa kindergarten class, daghan kita og butang nga makat-unan. Andam ka na ba? Sa dili pa kita magsugod, ato ngay andam ang atong kaugalingon alang sa pag-ampo. Maayong buntag! Ako ang imong magtutudlo. Ang akong ngalan, si Teacher Nerissa. Mao kini ang akong ngalan. Pagmata nimo ganina, unsa ang una nimong gibuhat? Unsa ang ngalan sa imong mga amigo kung tuwa ka sa eskwelahan? Unsa kaha ang imong buluhaton kung tuwa ka sa eskwelahan? Unsa ang imong grado? Sakto! Sakto! Ikaw na asa kindergarten. Magsugod na ta! Unsa ang imong ngalan? Unsa ang sinugdanan nga tingog sa imong ngalan? Sakto! Kini! Unsa ang sinugdanan nga tingog sa ngalan nga Carla? Ang sinugdanan nga tingog sa ngalan nga Carla kay Balikon nato. Very good. Unsa kaha ang maporma nga bag-o nga tingog kung ato nga itapat ang tingog a ug tingog k. A k a k a k a k. Kung atong itapat ang tingog a ug tingog a kung ato nga itapad ang tingog a ug tingog s a s a s a s a s. Kung atong itapad ang tingog a ug tingog t a t a t a t a. Kung atong itapad ang tingog a i a i a i ay. Very good. Karon, atong katunon ang mga letra ug tingog sa imong ngalan. Karon, maghimo na kita sa una natong buluhaton. Kitawag kini og kwentas nga pangalan. Andam ka na ba? Sa dili pa kita magsugod, palihog andama ang mga musunod nga gamitunon. Mao kini ang mga gamitunon. One by one nga colored paper nga may buslot sa tumoy. Kung walay colored paper, pwede kita mo gamit o cardboard, kartolina o limpyo nga papel. Yarn. Kung walay yarn, pwede ra kita mo gamit o lambo o pisi o unsay mga materyales nga pwede nga itali. Gunting. O crayola. Andam na ba ka? Magsugod na ta! Una, isulat ang kada letra sa imong ngalan sa colored paper, cardboard o kartolina. Ikaduha, ituhog ang colored paper nga adunay letra sa ngalan gamit ang yarn, lambo o pisi. Ikatulo, paggunting og yarn nga adunay katas-on nga sukod sa imong liog. Ikaupat, itali ang isig tumoy sa pisi aron mahimong kwentas.
Mao kini ang ako ngalan nga adunay tingog nga S A Nerisa. Tadal! Mao na kini ang atong kwintas nga pangalan. Pwede na nato kini isuot sa atong liog. Karon, pwede na ka maghimo sa imong buluhaton nga kwentas nga pangalan. Andam ka na ba? Hatagi ang bata og igo nga panahon sa paghimo sa mga buluhaton. Hinumdumi, ayaw kalimot sa paghipos sa mga gamit. Humana ka? Ipakita ang imong kwintas nga pangalan. Wow! Pagganindot sa imong kwintas nga pangalan! Unsay imong gibati samtang naghimo sa imong kwintas nga pangalan? Sa unsang tingog nagsugod ang imong ngalan? Ang tingog sa mga letra sa imong ngalan kay Sundako. Very good. Inganiun pagsuwat sa mga letra sa imong ngalan. Ambog, slide, ambog. Lingin, ambog, kurba. Ambog, slide. Magdungan kita og suwat sa mga letra sa imong ngalan sa hangin. Ambog, slide, ambog. Lingin, ambog, kurba. Ambog, slide. Karon, atong sundon ang pagsulat sa mga letra sa imong ngalan dinhi sa whiteboard. Ambog, slide, ambog. Lingit, ambog, kurba. Ambog, slide. Karon, ikaw na po. Isulat ang mga letra sa imong ngalan sa imong papel. Humana ka ba? Maayo! Unsa ang unang tingog sa imong ngalan? Unsa ang tingog sa mga letra sa imong ngalan? Very good! Unsa ang mga butang o mananap dinhi sa balay ang adunay pareho nga tingog sa imong ngalan? Aduna ka ba'y nahibaw-an nga silingan o amigo nga adunay sinugdanang tingog nga pareho sa imong ngalan? Sa dili pa kita maghimo sa sunod nga buluhaton, mukaon usa kita. Sa dili pa kita mukaon, panghunaw o maayo sa imong mga kamot o pag-ampok. Pagkahumano kaon, ayaw kalimot paghunaw o balik sa imong kamot o panghipos sa imong kinan-an. Karon, manganta kita sa uluhan nga ako adunay ngalan. Paminaw una ha, kay ako una ang mukanta, pagkasunod magdunga na kita. Aku adunai ngalan, ina tak ni mama ang aku ngalan.
magdunga na kita. Ako dunay ngalan, ako dunay ngalan, ako adunay ngalan. Ako dunay ngalan, ako adunay ngalan, ako adunay ngalan, ako adunay ngalan. Hinatag ni mama ang akong ngalan man, mga letra. Ako mapasalamat kung sa akong papa, sa akong ngalan nga maletra. Aduna na usab kita ilain nga buluhaton. Sa dili pa kita magsugod, palihog ang dama ang mga gamitunon. Mao kini ang mga gamitunon. Sudlanan. Kung wala ka mo ingani nga sudlanan, pwede ka mo gamit og karton o kabo o bisag unsa nga materyales nga pwede ka sudlan. Tulo ka bato, tulo ka liso, tulo ka holen, tulo ka lastiko, tulo ka tansan, tulo ka kutsara, tulo ka tinidor, o tulo ka dahon. Andam na ka? Magsugod na kita. Magsugod na ta. Ibutang ang duha ka sudlanan sa lamesa o sa salog. Kuhaa ang tulo ka liso o isunod kini sa sudlanan nga naa sa walang bahin. Atong ihapon ang mga liso. Karon, atong ibalhin ang usa ka liso nga naa sa walang sudlanan diri sa tuo nga sudlanan. Atong ihapon ang mga liso diri sa wala. Diri sa tuo. Atong ibalhin ang usa ka liso gikan sa wala nga sudlanan diri sa tuo nga sudlanan. Atong ihapon ang mga liso nga naa sa kada sudlanan. Sa wala. Sa tuo. Atong ibalhin ang usa ka liso nga naa sa wala nga sudlanan diri sa tuo nga sudlanan. Atong ihapon kung pila ka liso ang naa sa kada sudlanan. Sa wala. Sa tuo. Karon, kuhaa ang mga holen o gibutang kini sa sudlanan nga naa sa wala nga bahin. Atong ihapon ang mga holen. Karon, atong ibalhin ang usa ka holen nga naa sa sudlanan sa wala nga bahin diri sa sudlanan nga naa sa tuo nga bahin. Atong ihapon kung pila ka holen ang naa sa kada sudlanan. Sa wala. Sa tuo. Ingani usab ang buhata sa uban pang gamitunon sama sa lastiko, sa tinidor, sa dahon, sa bato, sa kutsara, o sa tansan. Hatagi og igo nga panahon ang bata sa pagbuhat niini nga buluhaton. Hinumdumi, ayaw kalimot sa paghipos sa imong mga gigamit o isulod kini sa husto nga sudlanan. Karon, pwede na ka magbuhat sa imong buluhaton. Huma na ka, pila ka liso ang imong giihap? Pila ka holen ang imong giihap? Pila ka bato ang imong giihap? Pila ka lastiko ang imong giihap? Pila ka dahon ang imong giihap?
pila ka kutsara ang imong ihap. Og pila ka tinidor ang imong ihap. Sakto! Adunay tulo ka liso, tulo ka holen, tulo ka bato, tulo ka tansan, tulo ka lastiko, tulo ka dahon, tulo ka kutsara, ug tulo ka tinidor. Good job! Anad na kakaayo mo ihap. Ania ang imong sunod nga mga buluhaton. Ang una mahitungod sa imong ngalan ug ang ikaduha ug ikatulo mahitungod sa numero nga tulo. Pwede ka na magsugod sa pagtubag sa mga buluhaton. Hatagi ug igo nga panahon ang bata sa pagtubag sa mga buluhaton. Nahuma na ka? Very good! Imo na nga nahimo ang imong mga buluhaton. Ania ang imong tulo ka bituon. Tagui kini kay aduna kay premyo kung kini mudaghan na. Karon, mag-ampo kita angay pasalamat sa mabungahong oras sa pagkat-on. Pwede na ka magdula sa gusto nimong dulaan. Pagkahuman nimo og dula, pwede ka nga mutabang sa paghimo sa mga buluhaton sa balay. Aron ikaw makakat-on ug aron malipay si mama o si papa. Ug mapuhon, makakat-on ka ug lain pa nga maanindot ug makalingaw nga mga buluhaton mahitungod sa imong kaugalingon ug sa nagalain-lain pang mga butang. Mao kini si Teacher ni Lisa nga nagingon ang batang maalam, layo ug maabtan. Hangtod sa sunod. Bye.